Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Mga igsuon, sa una nga wala pa'y pandemya, kining muadto ta og mall, labi na ako, kanang sa department store gani, usahay mamili ko og makabalo na ko sa akong paliton, pero usahay mamili ko og kani-ganing naga-attendant gani kung asa sa department. Kung buutan ang mutabang sa ako, mupalit ko. Pero ganig medyo malditahon o suplado, mangita ko rason nga di na lang ko mupalit. Mas ganahan ko tong buutan sa ako ug maayo ang pagtrato sa ako kay balusan pod na ako og kamaayo. Pero maghulat ko, dili ko gusto ko gikan sa iya, dapat tarungon ko niya. Mga igsuon, usahay sa atong kinabuhi, kasagaran sa tanang panahon, mas gusto nato tong tao nga maayo sa ato. Pag gani, murag dili maayo ang pamatasan, mulayo ta. Pag gani, dili maayo ang pamakba, ato ang talikdan o layuan. Ang atuang mga pagbasa, hilabi na sa atong ebanghelyo, adunay pahinumdum sa ato. Gani, miingon si Jesus, mao kini ang kahulugan sa balaod ug sa mga tanang pagtulunan sa mga propeta. Giawhag kitang tanan sa active love. Magikan kanato ang kamaayo. Kining maong pagtulunan, naapod kini sa uban nga mga relihiyon o uban nga mga pagtulunan. Ngani, lahi lang ilaha, kay ang ilaha, do not do unto others what you do not want others to do unto you. Ayaw buhata ang dili nimo gustong buhaton sa imo. Lahi ang pamaagi ug lahi ang approach sa pagtulunan sa Ginoo kanato. Kay isip sumusunod ni Kristo, ato ang buuton ang ikamaayo sa uban. Active, dili passive. Sa uban, passive. Ayaw buhata. Ato buhata ang ikamaayo sa uban. Mga igsuon, wala nagdepende sa ubang tao ang ikamaayo nato o unsa ang maayo nga naa sa atong kasing-kasing. Gipahinumduman kita ni Kristo nga kinahanglan ato kining buuton ug atong ipadayag ang maayo nga naa kanato. Ato kining makita sa atong unang pagbasa. Si Lot ug si Abraham, naana sila sa usa ka lugar, nanaghana ang ilahang mga katigayunan, ilang mga hayop. Unya, nag-away na ang ilahang mga tigbantay. Maunang nagsabot si Abraham ug si Lot, o sige, ani atong buhaton. Tungaon nato ni, pili ka, Lot, asa ka gusto. Sa wala o sa tuo. Aron dili ta mag-away. Maupod ang pahinumdum sa ato. Sa ato ang relasyon sa atong isig katao, kasagaran sa ato, mangita ta og rason, no? Pangitao nato tungod sa tong mali sa uban, pangitao nato tungod sa tong dautan sa uban. Pero ang pahinumdum sa ato, sama sa gibuhat ni Lot ug ni Abraham, maghusay ta. Pangitao nato kung unsa tong maayo ug ikamaayo alang kanato ug sa atong relasyon. Unta, mao kini ang atong baunon karong adlaw. Atong buuton ang ikamaayo sa uban. Let us do unto others what they want to do unto us. Kung unsa to ang atong gusto nga buhaton pod kanato. Amen.